Okay, nata sa Nobyembre 6 adlaw Huwebes 2025 mga isunan, liwas bagyong Tino, no? Okay. Medyo ang adhangad ta sa atong kasilinganan kay ang atong naay gagmayng prutas na to unsa nang tumba ba o nang hagbong magbunga ni apa na yung kapayas no, gabitay pa sa saging. Presko pa kayo ni magisunan magpayag ta o atong sagulag sa kapayas no, mag fruit salad ta magisunan duha ka klase lang pero lami ni butangan nato ni Beer Brand magigsanan kay labon natin Beer Brand diri ay natag sa senior citizen atong gamiton magigsunan no na. Magpayag ta no mao ni presko niya to hinog sa punuan ni magigsunan. Wag yun ipabutang matanog ba unsay tanog kay lamog tanog kana bang paaboton nga mahinog kwaon daan nya pahinggon kani hinog direkta sa punuan mga kaigsunan di ba na tindakuha sa punuan no pagkuha lang ta na gamay atong himuong fruit salad atong kanon mga kaigsunan pwede iswag luto no wa tay sudan so okay ra kayo ni mga kaigsunan kay presko ni og straight from the punuan. Okay na, tilawan na to una. Simas ta kadali. Kay mao na siyang punuan no, dako kayo ang bulig no. Okay, wag na no to. Kapayas ganiha og gikuhit. Kaning kapayasa matingala ta ani kay way liso. Litso na. Dili ka muhag liso ani, litso na kaon. Now. Mo na ang kalami sa kapayas nako kay way liso gilab sa kabuok. Mo na diha. Mausik ko aning makuan sa bagyo no kay tanom na putanon sa pagtanom natin may liso. Na liso tagsa, swerte lang ka makabuha kaning na liso duha. Usa. Kasagaran yun yung may liso. Pero na liso ani pwede na itanom pero tagsa lagi. Pangitaon ng liso ani katong blender nato ni mao na magigsuon na blender nato na kay atong kanon na ron. Okay mo ni atong kapayas diri no. Mausik bitaw usbon ko mausik ani mawa kay way liso. Okay. Mo ni ka pa atong kwan saging atong ipayag ganiha. Atong isagol duha ka klase na pero lami na kayo na birch tree na ilang mata sukar ba ay kayo na sila lawas magigsunan atong nang napanggao ng mga kaputasan sa silinganan no kay mao na katabang nato kun watay sudan pwede ni sudan uluto okay ra ko amot ninyo ang uban ani sudan ako sa ko sudan ani gagsunan. Okay daghang salamat sa inyong pagtan-aw ni akong vlog no. Okay mo ni presko hinog sa punuan ang title na to aning ato ang vlog karong adlaw. Okay na may drama sa una hinog sa punuan nakasubay mo to oto ni siya sabot na hinog sa punuan nindot kaunon og lami ay sudan og sawan o kay sudan sa pagkaon nimo no hindi may sudan okay kayo giblender na to okay ayos na kayo kis-kis ang prutas sa itong presko kayo nga hinog sa punuan. Okay magigsunan okay na mana dayo no kaon na ta luto na ikuang ani pero man magmahawa di lang lanlanon lang ako di magigsunan ko okay lang maglanlanon puro lang ba puro silbi ato na ning ihimong dessert magigsunan dessert may nga na lami kayo mayong adlaw na ito tandaan og salamat.